Lumambit abit vlog kanang pasensya na sa imong comment. So halis diyang anang tubagan karon ng imong comment tungod sa anak. So padong mi guys sa merkado. Merkado sa Oslo. Di hang amiga nga kugihan kayo na say farms dito sa Yes, natay ka ng labo kayong kan sa Luay, no? Sa Luay. Gusto ni ko madto sa inyong kuan kay rong Tanawang carrots na ko, oh, just karon na nag-iibot. na nang stock ko di mo mahala unay nag-vlog si muha nga nanguha og sa to. Ay, si Tiyo Kuan Marcos! Nang to Vlogger ko video. to, YouTube lang ko to siya. Oh. YouTube user ko to, vlogger ko to. Pila pa imong sayot eh. Tulo 25. Nakapalit og gahapon po na Santander. Dagko ba yun na kayo sa YouTube? Ikaw, Maya. Sa ni ma'am, kay last na ako ma'am kani. Sa Ano, ay 20 nay na nay nanghatag na ko nga na. Aw, nga ba? 20 ni tanan tao, 30 taon tani, 20 na lang. Nanghatag na ko nga na jud siya. Kita gani ko perting daghan repulyo kay gipanghatag. Wala lang ripulyo, oy. Usa ka sako sa Oh, nga perting nagkuha guys. Oh. Nay kubasa nga puti. Ano gipakpakan man nga ni? Ay gibalatan man ni. Ang ano gi palutan ma'am. Pero tamis ba siya? Tapos so ang lamang po nila. Pila po ni nga na? 20 ko. 20? Pero sure nga tamis ni. Ah, tamis na siya ma'am. Puro lang. Dili ba 15? Ina nga. Di ba tag 15 ning gagmay? Dara 15. Ha? Dara. Pero tamis ni ha? Una mo balik ra ba jud ko dire. Atong tilawan be. Guys, majong hapon, ug majong adlaw na tanan guys kana wa ko naka-video ganihang buntag kay malagi na rang kabisi kadto ko kay malagi hatid na sa Cristel. So kadlawon pa mi guys ihatid na mas Cristel mga alas 4:30 among hatid kay exam ni karong adlaw. Unsa wala ko naka-video ganihang buntag guys ay malagi na kanang sobra na sa kabisi. Wala ko ka-video sa mga gipangluto. So nagluto ko ganihang buntag guys mga 4 ka putahe. Wala na ko naka-video sa to mga giluto guys kay malagi pagkabuta dari ang kalubat ang cellphone kay gabi guys ako katugay ang ulag ikalabad ja. Salamat ka na ko ni Papa Idi kay ja kong gipalitan og kanang sakto ra pud sa hang mata ba kay bawo naman si just kanang saka kuan ang mata kanang sa hang size ba. Murag 2 point sa tunahang kuan ni. Hinaman toy kuan guys kanang katong pagpa-check up na sa is ba may hanggi pa kuan ni naman ang paminaw guys pagbasa ko makabasa jud ko sa nag cellphone ni Papa Idi ang giwam kay nay kuan guys nay kanang wa ko ganay sa jahang gi-comment ja salamat kadto pud sa ning laban na guys gilabanan pud ko dani ni Banji ingon si ja nga halasag di lang ang kalipay baya pud sa inahan nga buutan ang mga anak ug an ka ayaw lang og tan-aw ingon ra ka og ingana ra ka simple. So salamat ka ni Banji sa jahang gi-reply diyan reply po ko guys. So ang basahan dai jahang giingon salamat ka nimo abit vlogs. So murag di jud siguro ka nagsubaybay sa mga vlog kay nganong ingani man naghiham imong comment ma'am nga bitaw pirmi na bitaw imong gi-vlog nga buutan ang imong mga anak murag puol pod paminawon nga sigig balik-balik sigig dayeg sig sa imong anak o mga anak. So duha ra ba sa kabukang anak ma'am halos tanang vlog puro dayeg ug taman sa imuhang mga anak ma'am. Salamat ka jud ma'am. Ako jud ba mo dayeg jud ko sa akong anak kay dili tanang anak dili pud tanang inahan nga naningkamot sa kalibutan karon nga
makapahuman og eskwela bisag unsa namong kalisod ug unsa namong kahigwaos kwarta pero nakapaeskwela ko sa mga anak. Tungod sa ilang pagpaningkamot ma'am, nakahuman sa akong anak si Nicole. Taas kadto sila pangandoy ma'am nang ako. Pasalamaton ko sa Ginoo ma'am nga nakoy anak nga ingana man ang proud kadto ko nga ang ibalik-balik ug ingon nga buutan ang anak kay natural ako inahan. Kanang buutan dyan na bisan pag among mga silingan diri ma'am bisan pag mungari ka sa mga ma'am, saksi na si Ansan Blanton, Ingrid, si ma'am ay Sispas nga gikan sa Switzerland. Kay kapila na si Sispas ni ngari dari mga 3 times na siya ni ngari sa mga mambit. Makaibaw sila unsay mga batasan sa mga anak, dili na maglaag, walay barkada, wa tanan. So wa gali nakasuway og musakay og jeep nga si sarang isa pagkatinuod yun na ma'am kay ako sobra ra ko ka higpit dud sa akong anak manang sila naganahon na po sila nga ang mama sobrang nga naman ang sila naning kamot. So proud kadto ko ma'am nga ang ibalik-balik pero mali man ang imong giingon nga balik-balik og vlog kay si Crystal pa nagsaraman na siya muli. So usay gali ma'am di na muli og Sabado. So murag guys murag wa jud siya mo kasubaybay sa ang vlog kay agisang comment nganong gasig kog balik-balik basig wala sa kakita nga aron nang kabisig niluto aron kabisi na hag tanan-tanan. So karon ra siguro po siya nakalili sa ang vlog pero salamat kadto ko pud kunimo ma'am kay nilili ka sa video pero okay ra man pud ma'am og kanang di ka mo tan-aw. Salamat day ko dani sa ning laban di siya na nga kalipay sa inahan nga atong i-proud. So malipay bitaw tang inahan. So kisabay inahan nga di malipay nga natay anak nga ingana nagpursigi naning kamot bisag muna-munas kahigwaos guys. Naning kamot sila. Unsa ka halang pong ikakuan guys kay sa ako nakakita man jugog na ay mga pamilya nga narapod diri sa amuhang mga tabi-tabira nga okay ra nila nga muli ilang anak og kadlawong dako. Ikaw ganahan baka ma'am nga imong anak muli kadlawong dako mo nang siguro wa ka naka-proud sa imong anak kay siyempre ako mo proud jud ko sa mga anak. Kay wala na sila nakasuway nga muli og tungang gabi. Wala sila mosuway og kanang nakipag-inom sa gawas. Wala sila mosuway nakipagbarkada. Kay ilang ginahuna nga makahuman sila eskwela, makatabang sila, makabawi sila silang inahan. So napoy kay ila diri guys nga say ako mubadleng man pud ko kay maluoy lagi ko. Kay naa joy tay mga naay mga bazi diri kay kuan lagi amo kanang pasilanan lagi diri mga gabi na imong inom na manggi picnic naka uniforme pa so naka gikan pa sa eskwelahan wa mo uli dadon sa ilang ginikanan. Siyempre ang ginikanan dadto wa pud naganahan nag-asa ra ilang anak. So daghan kadto mga inahan nga guys di na pud yung kanang tanan nga inahan pero naiinahan nga nasubrahan ra pud sila sa kabisi silang mga gipangbuhat birag ako guys bisag sobra ko sa kabisi sa gipang buhat magmassage ko mang diskarte ko manarbaho ko bisag asa na pud koy time mga motawag nak nagkaon na ba ka nak naniudto na ba ka nak namahaw na ba ka inagabuntag ma morning ma ana jud na sila manang ako proud jud ko nga pwede na ibalik-balik na hang istorya sa mga anak pwede lang jud ang ibalik-balikon pero di man yung balik-balik jud ang vlog ba nga sila ang mga anak may hingi vlog at durapod nga time nga gahapon nga vlog na nga ni nga rito si Ma'am Juan og ni Sir Marvin nga nakipag-meet lagi na sila guys kay pag-abutan dari kay wa lagi ko dito ko nabuhi lagi ko mo nang niapas lamang ko nila dito sa BRR nga resort dito mo nagkita ra jud mi kay manang pangarap lagi ko sa siyang anak nga makitaan lagi kuno ko kay sa TV ray kuno makitaan ja alam pud ning istorya guys kay bawo majugo na man si mga inahan diha nga mo proud sa mga anak nga maghinahanaon naman kay bawo majugo guys nga ana naman jud daghan kanu dyan niyang mga viewers ja di lamang pud ta manguan guys di lamang pud ta manghilabot sa ubang mga tao nga ingana di lamang pud ta mo kanang mingon nga balik ang vlog kay ang anak sawa na si Jang nga na okay ra man pud di ka mo tan-aw ma'am sawa na ka sa ang anak ja guys kanang wala gina di ka nang merkado nakapamalit na kog mga kuan di pang prepare na nina magi kay arong ugma dali na lamang ko magluto ja nagali kuan dari guys nga way ginikanan way amahan way anak pero ako mobadleng ko yung mga istoryahan na kamo di mo ingana bisag di ko inahan pero
kay baw ko moingon nga pag tarong mo eskwela kay walang makahuman nga na kay ro makabawi mo sa inyong mga ginikanan ug amahan nga na say mo badlong magkusay guys dahil usahay galing guys nga nay baji ni ngaridari ba nga arang kahubog susubog ka adun sa ako naluoy kay arang nanghubuga wa na sa kaugalingan sayang kadto guys kay isang gikuha nga course ra ba engineer ko sayang kadto ba kanang nga patay na kuno ijang inahan agamahan na lamang kuno ijang nagsuportan din sa pag-eskwela diyan malagi to akong hubuga sa baybay diyan naluoy ko siyempre na mga laki ha naluoy ko matuahan na lamang gikuan siya guys kanang nga na gipainom na gipakaon na kay na ako makauli si Jagtaro nga na kay guys buntag na nakauli ganahan mo anak nga enjoy nga na nga kanang makabuntagan so napod joy time nga niyas ni aging adlaw ko tana ko sa baji kay hubog gaana-ana na kanang kita na kanang gapaldar ba kay gikan sa eskwelahan ang gibadlong ko nga day taga-asa ka day nga nako tagas diadto sulahan sa buwa guys Santander ko siya no to nga kay bawo ba imong mama day nga kanang naakadani nahubog ka nga nag-inom ka sa nga kay bawo man auntie nga na kay bawo kuno unsa na kay bawo mong inahan nga nagkuan ka kanang nag-inom wala sa motiba guys manang usahay maluoy ko na mga bata nga ingana bitaw nga napasagdan sa mga ginikanan nga di mo ulig sadyo kay adto mag-inom sa ingana manang maluoy ko sa mga bata nga ingana kay siyempre siguro ilang mga ginikanan pud busy pud sila panginabuhi para lang pud makapaeskwela ilang anak kunja wala sila kay bawo nga ilang anak di ay nara day sa inuman nga na so nay daghan kadto guys nay daghan super daghan ja karon day guys naka-chat din na hagahong kanang classmate nas Bohol kay nari kunoy nag viral dito nga skandal sa Bohol bawo asa dapit sa Alicia kuno unsa luoy lagi kuno ang ginikanan ang isang chat na karon guys ni siya nga luoy kuno kadto ang ginikanan nga ning kamot kay gipaeskwela gid ang anak unsa ingato ra gibuhat kay murag nag-video siguro sila guys da murag na kalat siguro dito manang daghan kadto mga nakita nga na so daghan kadto guys kanang dahil sa mga apo guys kaedad ras pag umangkon sang bana 1-3 pay edad pero nanay anak so asa man tada namang kuan guys ug kitang mga ginikanan atong pasagdan ni atong mga anak manang ako sa iluwa lang badyo ko ninyo nga ako naara jud ko sige sang anak mura na kog buang ug di ko makatawag di mo reply mura na kog buang wa tawagan ug di mo reply mama oy naglaba ko sayang kanang di manawag ko ba na sarap ano di Diyos ko di asa na karon ang anak nga ako kanang anong di mo tubag nga na ba tawagan nimo may araw oras mo tawag ko guys mga alas 6 nga na kay asa nga anak malito nga nama ijang kauban na do guys kanang pag-umanggan tapos ang bana anak niya ti Alma sayang tawagan taba kang Cristel nga na auntie na para ba ko dari auntie nya alay taud Miss Cristel mama naglaba magugo mama so nga na jud ko kabuang guys nga na ako ka mangginahunaon nga kanang gusto ko nga sip kang mga anak diya malagi to ganiha gatawag ay pud mi guys kay na bala ka lagi pud ko kay ato lagi nay mga tricycle driver dito nga gipusil dito sa Sibulan ang nabalitaan mo to nanawag na pud ko ni sa ganiha sa mama ay sa tawag ba kay nagtuon ko kay kuan exam lagi ni diya so salamat pud kadto nimo ma'am Abit Vlog nga sa imong comment kaya na istorya po din nga ng mga hinanakit sa uban nga kanang mga ginikanan lagi nga mapasagdan na po ng mga anak diya ako guys di madyo ko nga na jud kay mabuang ko guys og kanang di ko makakontak sa anak labi na kanang ladyo mura ko kanang di jud ko mapakali guys basta anak nang hisgutan anak nagali kalaban sa uban guys manang ako mangaway jud ko basta anak na kanang naimingon nga apil-apil ang mga anak mga program-program nga na mga event-event nga di na kaya pero ako dyan ang gipaningkamutan nga makayan nga siyempre guys di man pwede ako ang magpaapil ang mga maestra may ganahan nga magpaapil ug ang mga ingana dari kay guys niagi na ining message na nga nung apil-apil kuno ang anak nga na so natural man jud ang anak guys na sa kanang nasa ikakuan ba nga ipakita nga ingana siya nasa talent nga na ba mo nang salamat kadto ko sa Ginoo sa tanan nga
ako'y anak nga buutan nga pareha nilang duha nga mga buutan. Bisag unsa namon sa kalisod, nangkamot sila. Bisa na naman siguro 50 pesos na diyang kwarta guys. Kay bawo jud mo among mga conversation na mo dari nga ma 50 pesos ng kwarta ma. Hala man din paiguan ma. Ingana na sila kabuutan guys manang pasensya jud mo mambit nga hajing istorya na kay mga jud tinod kay bawo jud nas ansan planton kay bawo na kada ansan planton di nga rin na sa amoa. Si Ma'am Ingrid, salamat sa awat ko ni Ma'am Ingrid. Kanang di man tayo kanang mag kunwari ta nga na buutan nga na kay naay ginulag tan-aw guys nga unsay hang mga anak. So nakalang po tong gistorya kay kanang wala gyud ko puy video ganihang buntag. So daghang kanang salamat yung tanan guys sa inyong pagmahal nja. Kay bawo mo ko guys nga daghang kadto mga ni-unsubscribe na kay murag wa sila ganahi. Okay ra pud, salamat kadto sa inyong pag-unsubscribe ug mo ganahan. Mo unsubscribe na lang mo kay sa mo message mo comment mo nakasakit manang adto na lamang mo katanaw kay di mo ganahan. Okay ra jud kanang tagsara man pud kay kaning uban hang mga viewers mga buutan man kaadto mo inbox man jud na sila na mo message man sila na mga musta man jud na sila ang sara ko ni nga na mga musta na sila guys. Pero naman jud iban nga wa ganahi. Okay ra, salamat kaadto sa inyong tanan guys kanang ug di na mo ganahan sa vlog. Okay ra pud kanang basta ako mo upload lamang gihapon ko kay kanang nasugdan naman ninaho na naman nasugdan na ninaho unja og takot po kadto ko pasalamat sa Ginoo kay nasugdan na pud ninaho ko kanang di ko makaingani guys. Wala si Ma'am Bisminda, wala si Ma'am Bitani, wala to mga viewers nga nagmahal namo, wala to mga viewers nga mo inbox na og message nga na salamat kaadto kay means lang na yung inbox na nagtanaw ko si mong vlog karon nga na ba salamat ka ni Ma'am Bitani mo message na siya na nga nagtanaw ko si mong vlog karon nga na salamat sa mga nagmahal ja ginuray mo bawas ninyong tanan guys. Salamat ja. See you my next vlog guys kay mag-prepare na pud mi og kuan ka ng lutuonon lagi das ni ko naghiwa naman ni sagsugod pero agang lutuon guys kana murag may gagmay ra ang kay kapo ganiha nagluto kog upat na hurot man ninuon ko pero wala lay ko ka video. Ja, thank you for watching. Love you, Gamping. Ja, pasensya na sa mga pag-istorya karon. See you next vlog.